Mayong adlaw, Ate Lane, ug sa tanang naminaw. Ako si Joy, hatagi ko higayon, Ate Lane, nga makapagawas sa akong mga kasakit. Daw mubuto ang akong tughan nga iyang gisamad-samaran. Wala kong manok nga pulas sa sabungan, agitabas-tabasan sa mga matulis nga bulang. Sarap. Joy, makatawa, Joy. Grabe naman. Balak nun mo day ka, Joy. Padayon itong langin kinagkagot na kang ipon sa palagot. Grabe yung supuan sa rong sender kong adlaw guys sa suspect nga gasamad-samad ug naga tabas-tabas gyud sa iyang dughan. Wala kay batasan. Saba. Ang pag-acting ni Ate Lane. Imo kabalo. So kailangan na ito ganing dalhon gyud aron mahatumpawa. Ready, set, go. Soda ni Tender, oy marag pugson lagi ako balingon na hayop ka. Wala kay batasan, maral milo ka bantok sa kakugnan. Lagi akong tiwason ako basa. Gasagod pa lang kong murag putas no kay daw akong gikutasan. Kung nakaila ning tawhana Ate Lane sa Facebook. Ug laktod pagka-istorya pilay dagan sa mga adlaw. Nagkasinabot mi og nagkahigugmaay pinaagi sa chats and video calls. Tungod kay gipa-feel niya nga buutan, caring kaayo siya nako Ate Lane. Wala na ko damha nga nahulagno ang kasing-kasing ug dag-ambangol sa umang kaitan. Grabe. Suya man tani. Gilaliman gid mo ana nga mahulagno niya nag-ambangol pa gyud. Babe, ikaon na ka? Pag-amping ba dili ko gustong masakit ka. Magkita pa ba sa personal? O gusto ko babe, higayuna. Imong mga tagamtaman ang tinuod kong gugma. Katawa mo tani. Gikilig or tahion. Malipayon kay ko Ate Lane, every day, every night. Feeling na ko, I can't live without him. Atong kantahan. Every day and every night. Na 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 na, it's alright. I can't let go. Bitaw. Pangisip mo tayo kay ano? Adlaw biya sa mga kasing-kasing nga nagpitik, no? Sorry. Ipadayon sa unahan Ate Lane. Ano ipadayon lagi? Carry mo yan, Lane. Friday, muna ang adlaw sa among first meet. Malipayon kay ming duha Ate Lane, naglaag ni unya nangaon. Pag humana mo kaon Ate Lane, dito mi sa mabunaw nga payag para dito na mo ipabukagay ang naguros-uros nga kalipay. Ug niabot ang time nga nihangyo siya Ate Lane ug nag-ingon. Dili na ko kasgon, wala man dira. Wala na mo sa pagsabot ato. Kana mo minaw? Ako sulti dili. Pagtugan din, dira. Paalam din. Ningon siya Ate Lane. Ingon siya nako Ate Lane. Babe, pwede ba kung makadama? Ara? Day, sender. Ilad na sender, klaro kayo. Please, no. Ayaw sender, maluoy ka sa imong mama. Ilad lagi na sender, edit padala. Ug sa dihang, baala kayo di kaminaw na ako. Ug sa dihang nibawog ang akong liog Ate Lane. Ug karon, hayop ka. Ako na noy na hayop. Hayop ka. Hayop. Maral. Milo. Agubantang mga lalang mananap sa tibuok kalibutan. Ingon bitaw ko nga scammer na besh. Anong dili yung pamaminaw besh. Naminaw nga tuo magkala nga
Kabalo na ka. Wa gid ka kabalo eh. Nahasalaag, nahulagno ang iyong dughan. Animal ka, hayop ka. Imo kong gisaad-saadan. Nanumpa pa ka nga imo kong pamalayan. Nagpakas lang. Wala pa ka nasayod. Nag-imbitar sila daan sa among kaparintihan. Pagkapaita, nag-imbitar gid ang ginikanan. Hayop ka. Wala pa ka nasayod. Nga nag-imbitar sila daan sa among kaparintihan. O karon, kami nahimo ng sumsumanan. Dila na ka makunta kay mo kung giblak. Kunya karon nagsuka-suka na ko hayop ka. Bugiro pa kay kang dako. Ingon ka nga dili ka magbahay sa adlaw. Ingon ka nga pinuso imo. Kunya karon nasayod na ko nga puging gimang. Puging. Ingon pa kang nga pinusoy mo pero gidawat na ko ang tanan tungod kay mahal kayo tika. Ingani ang tinuod nga gamahal. Bisan nasayod ko tuod murag toy-toy sa okra. Anong nawala ka karon mag-inusaran ako nagsuka-suka ako maayo. Baklag ka Marcelo. Nag-inusara na lang ko. Suko pa kayong akong pamilya. Salamat ka. Nadili mo sugod sa Elaine. Nga isang yaw na ko imong ngalan sa kahanginan. Ayaw napakita na ko ako nahangol nimo. Wala kay batasan. Di mo rin kong gipasakitan. Di mo rin kong gidabadabuhan. Human sa tanan. Di mo na kong gibiyaan. Ayaw napakita na ako. Hayop ka. Makitaan ganit ka, tagod-taguron. Tagod ka nga buhi. Wala ay kaluoy, walay batasan. Dili na ako gustong makita. Lakip ang imong toy-toy mo. Kikasilagan ko ikaw. Magkalimtanain na lang ta. Kalimtan na kita kay imo nang humikalimtan karon. Hayop ka, pisgid dawat ka nga buhi. Puntay ano. Sakit tayo. Pero time's up na. Gusto kong masayo dun sa magad hinungdan. Nganong nawala ka man. Tungod ba kay kuwan kayo? Imo? Gusto kong masayod ka. Naandam kumudawat. Tugdak ko kayo nga kung gugma. Please, balik na. Andam kumudawat kung unsa ka. Mahal ka, tika. Please. Ayaw kong pakalaway sa katilingban. Maluoy ka. Unblock na ko. Raymond, dito ko, besh nga. Please, no. God, no, please. Summer lagi na, besh. Di mo ka maminaw. Nag-practice mo nagbulubawag-bawag sa imong liog. Ginihina lang kutob at Elaine. Pasensya na at Elaine kung hasta ikaw. Kutasan. Hindi na lang kutob at Elaine. Ug daghang salamat sa tanang naminaw. Kalang sa kong ginhawa. Nahumanagid pastilahan pakabalo sa Sunder. Unsa magud to Jane, Derek, nga niingon siya nga pinoso. Unya buging man dahi ito. Ito yung dahil pagkabugi nga. Sige lang, Sender. Ayaw ka bala ka, Sender. I-relax ang imong kaugalingon, pagpagwapa. Kay maabot rang adlaw nga maglaway-laway raw niya to siya. Maingon na to siya og kanang tabangka nga gisugba. Maglaway-laway niya magtiyabaw. Sama ka ni Miss Ipol, Sender. Luoy kay siya katong nagpadala tong ni aging mga last month tong yang sulat nga grabe kapait ang yang himtang sa iyang bana kay imagine ha gianakan pa siya tulo ka buok unya dili pa mo support bisag sa kakilong bugas or 1/4 nga palotpot unya pabayaran pa gyud niya ang katong nagasto pagkasal
niya piting pagkaluya gyud yung matag resibo kung mangumpara siya pangayoon sa iya. Grabe yung kalisod ug kapait ang kaagi ni Miss Ipol no. So ni chat siya na kung Ate Lane, pwede sumpayan na pud nimo ang akong kaagi Ate Lane kay murag grabe kasakit akong dughan. Buot kayo Ate Lane hinumduman. Day Ipol please ayaw na pag hinumdum niya. Pagpagwapa, pag focus sa imong anak, ayaw na pag hunahuna atong mga adlaw nga iya kang gi lambing-lambing or gisabak-sabak unsa pa na diha. Kay aron dili na ka masakitan. So pag move on na day. Ay na siguro na ato niya kay kanang kung imo siyang balik-balikon ha, balik-balikon og maayo, samot jud kalangan. Kasabot ko day nga dili gid lalim sa imong part no nga kanang napakaitulo ka anak tapos iyaha pa kang anaon nga pabayran niya siya pa mismo mo itagiya sa imong tulo ka anak. So sakit kayo. So kamong duha, pag move on among duha. Unsa man happy pa tong Valentine's ron. Mga mungay kaya bitaw joke ra. Laban lang kita mga langga. Kay bitaw sama ni Ate Lane o nga naa siya'y butang nga giampingan unya kanang dili gid malikayan nga nibiya gid siya. Unya bisag ni kanta pa ko I can let go. Igo lang siyang nitubag og farewell to you my friend. So pertig yung pagkasakitan. So mag-move on na lang kita kayo atong pass on dili kita move on. Sabah. Sabang. Dili na lang kutob guys. And then atangin niyo ang laing storya nga sugilanon gikan sa Pakibato District, Davao City. Unya andam lang mo og panyo kay murag daghang makarelate ani. Labi na katong nagpuyo sa probinsya no, makarelate gid ta usana sa Ate Lane. So ato siyang tagaan og kanang higayon nga iyang ma-share ang iyang gipati kay ang iyahang mga kaagi kay dili gid lalimno nga kanang daghan kay tang mga gipangdala sa ato ang dughan nga wala tay ka-sharean. So kinahanglan gid nato na siyang i-share para pinaagi ana mo na uta kabalo nga mo nay makatabang sa imuha nga maluag-luagan ang imong balatian nga karon ang nagpadala kay hope nga naluag ning taon ng dughan. Kay sa Ate Lane lain niya hang akong dughan nahugot dahil sunod kay acidic biya ko. Anya guys, happy Valentine's Day. Padayon sa Ate Lane sa iyang shout out. Shout out kay Ate Hasman Mendoza. Ug sa iyong darling nga si Kuya Archie. Happy Valentine's Day ninyong duha. Enjoy your date ha. Oy, gikilig si Kuya Archie. Ate Ja, gikilig si Kuya Archie Ate Ja oh. Lami ka ayog pahiyom. Sudot kay Ronalyn Montijo, happy Valentine's. O kay Marvin John Camarillo, Marvin John Carillo Sarte. Shoutout kay Jerlyn Evangelista, Kuya Archie Onan Mercado, o kay nang Nifing Carolina, nati Myrna Malasa, ben ati Virgie Campaner. Shoutout, happy Valentine's Day ninyo din ha. Shoutout kay Sir Pat, Sir Delia. Pa-shoutout kay Lane, good morning sa Abelia family. Thanks Ate Lane. Shoutout kay Noy Kalex Party. Palihog ug bati day sa Tagatulang, sila Kito Montijo, Ben Montijo, sila Jane Mendoza, Dani Manayan, Ray Biolon, Henry Talaba, Jusing Sarte, basta Tagatulang ng Paning, Floor, daghang salamat dahil sunod magpadala ko ni Mugjo. Thank you kay Kuya Kalex Sarte. Hi kay Kuya Kalex Sarte, kanisi ng Paning, ako na nisang ugangan, kanyang kinamanghuran, akong gidagit sa kalibunan. Joke. Ako na siya ugangan. Hi kay Mama Paning. Ang paano sa ugangan ako ni si Mama Paning. Sa una nagnanay ko karon nagmama na ko. Good morning Cass. Hi, shout out kay Ate Faye. Hi Ate Faye. Pa shout out Cass
ni Mama Terry and Papa Ju, your po, and your po family. Shoutout sa akong sister, Ate Neri Campbell, Sushela Asentista, your po, Mary your po, Eileen Asentista, my brother Lito, your po, and Renan Asentista, your po, Aiki Asentista, your po. Hi, stay safe natong tanan, and I miss you guys. Love you. From Ate Faye, your po. Hi, Agaw. Shoutout to kay Kuan, Chris Remotige. Hi, Gaw. Shoutout po, Gaw, sa Salagmaya. Akong pinanggang mama ug papa ug mga kapatid diha. Happy Valentine's Day. Shoutout, Gaw, Apolinario Kasipong Estrada, Joseph Estrada. Happy Valentine's Day sa akong mga agaw ha, nila ni Apolinario Estrada, Joseph Estrada, Kuya Lanmar Alga, Jelly Katsipong, Rude Estrada, and Kuya Ruho Estrada. So, shoutout, happy Valentine's Day ninyo din ha. And hi! Shoutout, happy Valentine's Day sa ni Ray Pahiobsanon. Silingan ni nako before sa tula. And kay Ate Ninita, Datulayta, og ni Kuya Rani, Datulayta, happy Valentine's Day. Hi guys, Sis Rosie, alas stressing mo. Pag-shoutout lang ko sis sa akong mga anak sa Isla Lipayran, akong mama Concept, Papa Mulot, akong mga silingan sa Isla ug sa akong mga igsuon sa Cebu, si Ryan ug Lisel, og Lolito, og Josephine, og ilabi na sa akong eldest son, Carlo, nga naa sa Cebu, ug sa akong mga pag-umangkon, og sa tanan akong higala sa Cebu City, og Manila. Daghang salamat sis, God bless. Hi sis Rosie from Lane. Happy Valentine's Day. Hi kay Stoner Jamal Jean Langgita, og kay Langga na ko dun sa Dumi Mendoza. Shoutout kay Day Michelle Tanduyan, shoutout Day sa akong mama ug papa, sa akong igsoon, akong husband, and akong mga anak. Hi kay Arlene Diagonas and Gladys Flor Camilo. Hi ninyo, happy Valentine's Day guys. Shoutout kay Dexter Bertie, pakicall ko sa parents sa Bohol, wala ko magkaila sa ilang mga name dadto, pero taga Bohol akong papa ug iyang rang mga uncle tuwa dito, ug palihog pud ko sa Davao sa uncle nga si Danilo Bertie ug iyang asawa nga si Lydia Bertie, apil nang iyahang anak sila ni Dalia Desi, ug sa akong buutan nga manghod si Jerome Bertie. Palihog ko Ate Lane, daghang salamat from Dexter Bertie. Happy Valentine's Day mo dong Dexter Bertie. Hi, Day Chirel, my loves, Resonar Lagot. Hi, Day, happy Valentine's Day. I miss you so much. And hi, Ate Marites Alviso, happy Valentine's Day. Okay, dong, John Ray Montijo, happy Valentine's Day, dong. Nana kayo ya? Nana kayo langga, dong. Ayan sana ha, eskwela. Hi, kay Ate Ana Torres, og sa Bungaw Group, sa iyahang mga silingan din ha, sa iyahang mama Sadi, og sa iyahang mga kahigalaan sa Bungaw. Hi, Ate Ana, happy Valentine's Day, diha din mo te. And Ate Perlita Famor, og Jairose Omboy, hi Day. Ate Remelin Batikan, Ate Joanne Gador, and Ate Manilin Yorpo. And Day Angeline Magallanes, hi, happy Valentine's Day ninyo. And Tin Agudo, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day kay Tin Agudo, no? Nga ako ang pinaka the best friend nga, grabe jud siya, no? Always mapagbigay and wala gid na siya nag-expect ng return ever since the world began. Kini na lang kutob guys. Again, happy Valentine's Day sa akong family dia sa Tulang Argao, Cebu, mama and papa, kuya, ate, and Inday Dudong. Nila Kuya Michael again, Kuya Joel, Dong Jeffrey, Dong Marvin, and happy Valentine's Day sa iyahang love nga si Jessa Muanya sa Masbate or Camotes. Happy Valentine's Day, Jessa. Yan na lang kutob guys. Thank you so much. Shoutout sa mga nalimtan, niya, especially shoutout sa mga nalimtan. Happy Valentine's Day. Love you all. Thank you sa mga nag-share, sa mga padayong nag-share sa akong mga video. Sorry jud kay guys nga. I hope nga wala mo na na disappoint nga kanang naguba ang akong daan nga account. So kani padayon man ta laban sa Tilay. Don't worry, I'll do my best nga para gid sa inyo para malingaw mo ngisi sa kabungturan kung asa mo dapit. Thank you guys. And then na lang ko to mag-bye-bye sa Tilay. So amping. Ay gid mo kalimot nga number 1 si Papa God, and always kung kita matawag niya kay naasa. So happy Valentine's Day.